Oli and Villanueva og Eli Tahanlangit Espina. May hadlaw mga kaigsunan kong subuan. Ayan na ang atong mga balita sa mga kalihukan at mga nabuhat sa mayor sa dakbayan sa Subo, Michael Lopez Rama. O karon sa atong mga headlines. Kasulbaran sa namuyo sa mga lote ubos sa 93-1 ana-ana sa kalunasan. 2012 Motorized Tricycle Ordinance iduso og balik. City Hall at your doorsteps ni Mayor Mike Rama sugda na. Kung sila gibay one take one na lang sa Team Rama, you are in good hands. Og karon sa mga balita. Giauhag ang konseho nga mosubay lang sa Robert's Rule of Order sa parliamentary procedures sa unsa man nga gikinahanglang himuhong kausaban ala sa legislatura sa dakbayan sa Subo. Ani nga kining report. Kini mao'y gitanyag ni Konsehal Edgardo Labella nga pamaagi sa iyang mga kaubanan sa konseho. Sa ilang sitwasyon karon, human siya may biya sa mayoriyang hugpong haron makig-alayo na kang Mayor Michael Rama. Nangalagad si Labella isip majority floor leader sa konseho ug nangulo usab sa Committee on Laws, Ordinances, Good Governance and Public Accountability, mga gamhanang komitiba nga buot ng sakmiton ug mahuptan sa hingpit sa mayoriya. Subay sa mando sa politikong leader sa mayoriya nga gipahingusgan usab ni Vice Mayor Joyang pugson unta nila si Labella nga muluwat na lang sa katungdanan uban ni Konsehal Joey Daluz nga mauusab ang Assistant Majority Floor Leader. Gisaway pagani sila si Labella ug Daluz. Ginamit ang walay disenteng pulong sa kanunay nagdiktar nga politikong leader sa mayoriya sa tumong nga mapugos ra sa pagluluwat sila si Labella ug Daluz. Sa ilang pagkaabogado ug sa ilang pagtamod sa tunhay nga profesionalismo, wala sila magpadala sa propaganda nga way laing tuyo kung dili ang pagdaot sa ilang pagkatao. Gipasabot ni Labella nga kung himuon nila kini, samara nga gibiyaan ug gisalikway nila ang ilang katungdanan. Mao nga gitanyag nila ni Daluz nga ipasubay sa gitamdan nila nga house rules ang gikinahanglang kausaban. Matod ni Mayor Rama nga nahimong presiding officer sa konseho sud sa tulo ka termino o siyam ka tuig, igo ora nga sundon ang Robert's Rule of Order in Parliamentary Procedures sa sitwasyon karon diha sa konseho. Gitata usab ni Labella nga bisan buot na niyang mapulihan, dili mamahimong mubiya siya pinaagi sa pagluwat sa iyang katungdanan kay wala kini makalatid sa maong house rules. Matod sab ni Daluz, dayag kaayo ang proseso base sa maong lagda. Alang niya, tumanon lang unta sa Vice Mayor ug mga kaubang konsehal ang maong pamaagi. Aron wala na'y isyu ug makapadayo na sila sa ilang mga gimbuhaton. Wala lang sab nila panumbali nga ang sili impostor nga komentaryo sa muatbang kang Mayor Mike Rama uban sa pagtamod sa maayong pamatasan nga dili angay nga mopasakit sa ilang isig kaingon. Andam mo barug uban kaninyo, Eli Espina. Epekto sa paglaslas sa budget unta karong tuiga alang sa kabomberuhan sugod ng nabatsyagan. Kung ngano, aniya kining report. Nasuta ang kalisod nga batsyagan sa kabumbiruhan tungod sa kadaan o kagubaon na sa ilang mga truck o kahimanan nga dako na hinuong balda sa mga nagsunod-sunod nga mga sunog sa dakbayan. Gani, gitambagan na lang ni Mayor Mike Rama ang hepe sa Cebu City Fire Department nga si Fire Marshal Anderson Kumar nga mangita na lagtabang sa pribadong sektor nga anda mutubag ug muabag sa ilang kakulang. Daan ang mipahayag si Kumar sa iyang kahingawa nga piangan na silang daan sa pagtubag sa mga alarma sa sunog ug wala pagyud sila'y pundo haron mapaayo ang gubaon nilang mga truck ug kahimanan. Kahinumduman, gipakya sa konseho ang katuyuan nga mapalikon unta ang kapabilidad sa mga bumbero human gipasura ang 80 milyones pesos nga gipangayo ni Mayor Mike Rama sa budget sa dakbayan karong tuiga. Mipasigarbo pa ang ilang politikong leader nga daw singkahan lang nila ang DILG o mupadala gilayon og Mercedes-Benz nga fire truck. Miabot na lang ang panahon sa kainit og daghan na ang mga sunog na batsyagan apan walay bisang anino ang miabot. Anda mo barog uban kaninyo, Analiza Bukiko sa Kabase. Nagahina na ang tanang mga pasurero sa dakbayan sa Subo sa ilang sweldo
alang sa tibuok tuig 2012. Aniya ang report. Dili na angay mahingawa ang tanang mga basuriro kung maswilduhan ba sila sa ilang pagpangalagad sa tibuok tuig karong tuiga. Kini human uyoni sa konseho pinaagi sa pagduso ni Konsehal Ido Rama ang dulan sa 3 milyones pesos nga gahin alang sa honorarium sa 482 nila nga mga barangay garbage collectors sa 70 ka mga barangay sa Dakbayan. Madawat matagusan nila ang 5,000 matag buwan. Uban sa pasalig nga wow ka oras sila mangulikta matag adlaw sa 5 ka adlaw matag simana. Muabot na hapit sa 2.4 milyones pesos ang magasto sa Dakbayan matag bulan aron ipanweldo sa mga basuriro. Matod ni Rama Chairman sa Committee on Public Services. Nadusura ni Konsehal Rama ang budget bisan kun 25 milyones na lang ang nahabilin sa pundo alang sa aid to barangays ug may kulang pa nga kapin gamay sa 3.7 milyones pesos. Mihangyo na lang si Rama sa iyang uyuan nga mayor nga abagan sa iyang opisina ang kuwang. Nalakip ra ang mga barangay nga daghan og mga garbage collector sama sa Basak, San Nicolas, Guadalupe, Mambaling, Tisa, Barrio Luz, Capitol Site, Apas, Banilad, Kalubihan, Dayas, San Antonio ug San Roque. Gitambagan sa konseho ang Department of Public Services nga tutukan ang mga kalihukan sa mga basuriro o kung gituman ba nila ang ilang mga buluhaton. Giawhagsab ni Mayor Mike Rama ang matag barangay nga manguliktag basura sud sa 24 oras aron makasiguro nga hapsay og limpyo ang Dakbayan. Andam mobaruguban kaninyo, Fermin Gomez. Pahulipan sa mayor ang mga pulis nga nakadistino sa Carbon Police Station. Kini ang detalye. Wala na mahimuot si Mayor Mike Rama sa performance sa mga nakadistino sa Carbon, human sa mga sunod-sunod nga mga nahitabong krimen nga ang katapusan nagpinusilay mismo sa atubangan sa istasyon. Gihatagan niya ang hepe sa Cebu City Police Office na si Senior Superintendent Melvin Buenafe karong simanaha sa pagpatuman sa maong tahas. Dili unta iapil sa mayor ang bag-ong natudlong hepe sa istasyon nga si Chief Inspector Pablo Cabildo apan nausab kini human niya mahibawi nga gikan na siya na destino sa Carbon. Unang gihuli pa ni Cabildo ang kanhi hepe nga si Renero Agustin human mapatay ang usa ka civilian police volunteer sa Carbon sa miaging buwan. Sa paghikay ning balita, natudlo na ni Mayor Rama si Senior Inspector Yunil Avergonzado nga muhulip ni Cabildo. Isunod unya gilayon ang paghulip sa tanang pulis nga nadestino sa Carbon Police Station. Anda mo barog uban kaninyo, Douglas Cabanya. Gikan sa Busay, karon sa Kalunasan. Nagkaalam na og kasulbad ang kahimtang sa mga mamumuyo sa lote nga napaubos sa 93-1. Kini ang report. Nasuta narog samot ang pagkamabungahon sa pakig-alayon sa mga kagamhanan sa Dakbayan ug probinsya sa Sugbo ubos sa maayong relasyon sa mga lider tali nila ni Mayor Mike Rama o Gobernador Gwen Garcia. Bago pa lang gani nila gitiman-an ang panagsabot uban sa Vice Presidente Jajomar Binay nga gilagdaan sab ni Konsehal Edgardo Labella mikatay gilayon ang pagpatuman niini una sa Busay ug karon sa Kalunasan. Daw sama sa kilat ang mga kalambuang nahitabo kung itandi sa mga katuigan nga napakyas sa miaging namunuan sa Dakbayan nga lupig pa ang bao nga mulakaw matud pa sa mga tigpaniid. Gihatagan sa Hunta Probinsyal ang gobernador nga mobaligya na sa mga luna sa Kalunasan nga nagkantidad og 83 milyones pesos sa mga nagpuyo ubos sa fair market value nga kapin gamay sa 2,000 pesos matag metro kwadrado. Abagan sila sa Housing and Urban Development Coordinating Council nga misugod human sa pagtanyag sa Dakbayan sa Sugbo sa advance payment nga 50 milyones pesos subay sa unang nasabutan nila ni Rama, Garcia ug Binay. Gilangkuban ang mga nakapahimulos sa mga katuyuan sa pinakaunang provincial ordinance sa tuig 1993 nga gipasingunhan kaniadto ni Gobernador Tingting de la Serna sa mga lumulupyo sa Kalunasan nga mga sakop sa Langob Riverside Homeowners Association, Kalunasan United Livelihood Association, South Bus Terminal Homeowners Association ug Valle Estrella Homeowners Association.
Samtang wala pa gikatakda ang formal nga pagtiman-an sa kasabutan tali sa gobernador ug sa upat ka mga asosasyon sa kalunasan, padayon nga gitun-an na karon sa Provincial Appraisal Committee ang fair and reasonable market value sa siyam pa ka mga barangay nga gilangkuban sa Apas, Capitol Site, Careta, Camputao, Lahug, Lorega, Luz, Mabolo ug Tejero. Ibarguan nila ni Mayor Mike Rama o Gobernador Gwen Garcia ang ilang saad nga sulbaro na sa hingpit ang isyu sa mga namuyo sa mga yuta sa probinsya dinhi sa Dakbayan nga napaubos sa 93-1. Anda mo barog uban kaninyo, Douglas Cabanya. Giila sa Japan ang natampo sa Dakbayan sa Subo sa dakong trahedya nga linog og tsunami nga niigo sa Japan niadtong niaging tuig. Kung ngano, aniya kining report. Gipasidunggan ang Dakbayan sa Sugbo sa kagamhanan sa Japan tungod sa dako nga natabang niining ngadto sa mga biktima sa makusog nga linog nga niresulta sa dako nga tsunami nga mikalas sa libuan ka mga Hapon. Gitunol mismo ni Japanese Ambassador to the Philippines to Shinao Orabi ang Certificate of Recognition ngadto kang Mayor Mike Rama atol sa unang tuig nga kasumaran sa maong trahedya pagka Marso 11. Nag-inusarang lokal nga kagamhanan ang Dakbayan nga gihatagan sa pasidungog samtang ang uban gihatagan pulos mga national agency maingon man ang pipila ka hubong sa mga doktor. Mahinumduman mitunol ang Dakbayan sa Subo ngadto sa nasod sa Japan og 3 milyones cash isip hinabang kanila samtang miamot og kapin sa 1 ka milyon ka pesos ang mga kawani sa Toyoflex kumpanyang Hapon nga namatigayon dinhi sa Sugbo. Anda mo barog uban kaninyo, Analiza Bukikosa, Kabase. Inusog balik ang 2012 Motorized Tricycle Ordinance. Human kini gipasura sa konseho ang dugay na gipangayo sa mga atong apektadong mga driver. Aniya kining report. Panghingusgan mismo ni Mayor Mike Rama o Konsehal Joey Daluz ang lokal nga balaod nun human midangop nila ang mga leader sa mga nagkalain-laing mga asosasyon sa mga tricycle drivers. Dugay na nga yango-yango sa mga driver nga mapasara og mapatuman kini nga aron mapahapsay na ang makadalanan ug mahan-ay naunya ang ilang mga papeles sa rehistro og prangkisa. Mibisita ang ilang mga leader kang Mayor Rama pagka Marso 12, gilangkuban nila ni Leo Carabana sa Dulho Fatima, Jethro Rigudo sa TPG ug Joel De La Torre sa SICA. Kinsa nakigtigong uban nila ni Attorney Rafi Yap sa Situm, Attorney Rico Abellanosa sa City Legal Office, ug Boy Miranda ang presidente sa Barkada. Gipasalig ni Miranda nga nakighiusa sila sa baruganan sa mayor nga buot sad mapahapsay ang sistema sa pangagamhanan sa Dakbayan ug mamahugway pa ang mga kadalanan. Gibotsyag ni Carabania nga nagtuo silang mga driver sa Dulho Fatima nga pasado na ang ordinansa. Nasagmuyo na lang sila nga napahiran kini og pamulitika sa konseho. Matod sab ni Feli Sabikil, apurado na sila sa Pardo Tricycle Association kay nakita nila nga ang balaod nun alang nilang makabos. Nasayran nga giduso ni Konsehal Daluz ang ordinansa sa makaduhang higayon na sa konseho, apan gibasura kini. Gipasalig ni Daluz nga iduso niya kini sa makatulong higayon. Ilabi na nga suportado na kini ni Mayor Rama. Gitanaw sa balaod nun ang pagpamasero gamit ang motorized tricycle nga usa ka pangilibuyan kun livelihood ug dili kini negosyo. Gilimitahan sab ang pagpanag-iya og prangkisa nga dili mo kapin og duha. Aduna sa duha ka tuig nga renewal nga nagkantidad lang og kapin gamay sa 1,000 ka pesos mipasabot si Daluz. Daan nang mipadaig ang mayor pinaagi ni Miranda nga dakong peace of mind ang maangkon sa mga driver kay dili na sila dakpon sa sitom kay wala sila'y mga prangkisa. Nitambag sab si Daluz nga magpakita sab sa kusog ang mga asosasyon sa mga driver aron matagad sa iyang mga kauban ng mga konsehales ug mapasar na gyud ang ordinansya nga dugay na nilang gipangayo. Anda mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhoran. Gilupunta ang mga miguwang mananaog sa 75th Charter Day Essay Writing Contest. Kini ang report. Nag-abot dito sa Rizal Library and Museum ang mga kawani sa City Hall o mga nagtungha pa sa high school pagka Pebrero 15 na may katakos sa pagsulat ubos sa timang 75th Charter, kahulugan, kasaysayan o kalambuan. Sa 42 ka mga estudyante gikan sa nagkalain-laing mga sekundaryang tulunghaan na angkon sa unang pwesto si Ronald Ray Ensalada sa Tisa Integrated School. Mituki ang iyang sinulat sa mga gitawag niya og mga mutya sa atong kagahapon, tugparan sa kultura,
ug nagbarog nga malig-on. Misunod sa ikaduhang pwesto ang taga-Taptap Integrated School nga si Edeza Inglaterra Manayaga ug sa ikatulong pwesto nga si Aljen Nicole Ambos sa St. Teresa's College. Sa 11 ka mga kawani sa City Hall, misakmit sa unang pwesto si Philip Migabon sa Civil Registrar's Office alang sa iyang sinulat nga naguluhang Brilyanting Corona sa Rayna sa Habagat. Miapa sa ikaduhang pwesto si Anita M. Maurial sa Department of Veterinary Medicines and Fisheries. Nakasulod resab sa ikatulong pwesto si Alejandro Saltua sa Department of Engineering and Public Works. Nakadawat ang mga mananaog sa mga ganting salaping cash, 5,000 sa unang ganti, 3,000 sa ikaduha, o 2,000 sa ikatulong ganti. Ande mo barog, uban ka ninyo. Analiza Bukikosa, Kabase. Sugda na ang programang City Hall at your doorsteps ni Mayor Michael Rama. Karong Marso 23 sa Carita o Marso 30 sa Barangay Kasambagan. Aniya, kining report. Daan ang katuyuan sa mayor nga dadon ang mga batakang serbisyo sa kagamhanan adto gayud sa ganghaan sa mga lumulupyo sa dakbayan. A matter of principle nga gihatagan na ron og literal nga pagpatuman. Sugdan kining gitawag og frontline cluster services karong Marso 23 sa Carita. Dayon sa Kasambagan inig ka Marso 30 ug dayon tagurha ka mga barangay matag bulan hangtod sa katapusan ning tuiga. Napahigayon ang usa ka panagtagbo sa mga department heads pagka Marso 14 sa conference room sa Department of Engineering and Public Works. Aron tukion ang detalye sa mando sa mayor alang sa maong community outreach. Mitambong usab sa maong panagtigom ang mga representante sa Barangay Carita ug Barangay Kasambagan. Gipasabot ni Susan Arlosa, Assistant Head sa Department of Manpower Development and Placement kun DMDP, dadon nila sa matag departamento ang mga serbisyo nga sila maoy responsable didto mismo sa mga barangay. Kalihukan kini sa City Hall sa pagpatuman sa advokasya ni Mayor Rama. Nga mga lagad, labaw pa sa naandang inadlaw-adlaw nga pagpangalagad sa matag departamento sa kagamahanan. Kay unsa pa may laing hinungdan kung nganong anaatam nagtrabaho sa gobernong lokal kung dili ang paghatod sa tiunay nga pagpangalagad sa katawhan. May pasabot si Ardusa sa iyasang nasabtan sa mando sa mayor. Makapahimus ang mga taga-Carita sa mga matanyag nga mga serbisyo sa unang frontline cluster nga buhaton sa departamento karong tuiga, sama sa DEPW ug DMDP, City Health Department, Civil Registrar, City Attorney, City Assessor, City Treasurer's Office, City Agriculture Department, CITOM, Cebu City Medical Center, COSAP, Department of Veterinary Medicine and Fisheries, Department of Social Welfare and Services, Division of the Welfare of the Urban Poor, Parks and Playground Commission, Public Information Office, Cebu City Police Office, ug ang Cebu City Fire Department. Susamang mga departamento ang mangadto sa Kasambagan karong Marso 30. Lakip sa mga serbisyong itanyag direkta sa mga taga-dakbayan ngadto sa katawhan, mao ang medical o dental check-up nga may mga libreng tambal, pagsuta sa blood pressure, fasting blood sugar level o blood typing, anasay seedling distribution, anti-rabies vaccination o pagpakaon sa mga kabataan. Dili na kinahanglan mahasol pa sa paghikay ang mupahimos ni ining kalihukang City Hall at your doorstep. Bisan pagani ang mga hangyo alang sa pag-ayo o pag-atiman sa dalan o drainage ba o ubang mga batakang serbisyo, aksyonan gilayon sa City Hall at your doorstep. Lakip sa ubang serbisyo mausab ang libreng late registration sa pagkatao, pagkasal o pagkamatay, sampling sa mga tinubdan sa tubig, mapping alang sa mga street vendors, street lighting, panglimpyo sa mga basura sa mga baradong kanal, seminar sa mga lagda sa trapiko, alang sa mga driver sa balabal o tricycad, seminar sa kamangta sa drogas o sa pagpahibalik sa mga naadik, demolisyon sa mga illegal structures, pre-registration o pre-screening alang sa job fair employment referrals. Mahilambingit ang pipila ka mga kawani sa City Hall atol ni ining maong kalihukan
nga gitawag og Frontline Cluster Services sa Marso 23 sa Carita ug Marso 30 sa Barangay Kasambagan. Andam mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Gipasusi ni Mayor Mike Rama ang nahitabong kasamo sa Operation Second Chance harong nasuta kung unsaon kini nga malikayan. Ani ang report. Buot sa mayor nga masayran sa Police Coordinating and Advisory Council, PICAC, ang mga isyu ug kahimtang sa mga minor de edad ug sa magitahasan nga magbantay nila ug moabag sa ilang pagpahibalik sa matarong nga pamaagi. Buot sa masayran ni Mayor Rama kung aduna bay nagpabaya sa maong hitabo ug sa sitwasyon nga midangat sa maong kaguliyang. Nasayran nga usa sa tulo ka mga jail guard sa Operation Second Chance gipriso sa mga minor de edad sulod sa pansayan tungod sa giingong pangabuson nila sa 8 ka mga jail guard nga buot nilang pahulipan. Gitabangan og layog sa mga batan-on ng mga inmates ang tulo ka mga jail officers apan nakagawas ra ang duha. Matod sa pasiun ng pakisusi sa BJMP kun Bureau of Jail Management and Penology. Daan nang nangayo ang mga batang inmates nga patasan ang visiting hours sa ilang mga mahal sa kinabuhi ug nga ilisan ang rehas ug jealousy aron di sila tan-awon nga mga pinirisog ug hulipan ang 8 ka mga jail officers. Gipasanginlan nila ang 8 nga kusog mangulatan nila. Hinuon, dili apil sa 8 ang napahimungtan sa mga batanon sulod sa pansayan. Gitahasan sa PICAC ang warden sa Operation Second Chance nga si Jail Senior Inspector LC Irene Alcomendras sa pagsuta sa tinud-unay nga nahitabo. Apil unya kini sa ilang tun-an kung unsaon nga malikayan ang maong nahitabo. Nasayran nga usa ka gatos ra ang kapasidad sa center apan aduna nay 174 ka mga batan-on na karon sa sulod. 5 nila mga babay. Uban sab nila ang 52 ka mga lalaki nga ninglapas na sa 18 anyos ang edad. Nga mihangyo ang mga batang inmates nga dili ipamalhin sa Cebu City Jail apan sa laing bahin nga sulod ra sab sa fasilidad sa Operation Second Chance. Present, we return to our normal routine and other activities here in this Operation Second Chance Center, and we are doing some modification with regards the conduct of head count. It's because our setup is really prone to or is high risk for the same incident to occur again. So we're doing some modification. We are still not conducting 11 p.m. head count, but as we are about to iron out the problems more, then maybe we could resume the head count at 11 p.m. Tun-an kining mga puntuha ug itunol unya nila ni Elizalde sa PICAC ang ilang mga rekomendasyon ngadto ni Mayor Rama. Anda mo barog uban kaninyo, Jasa Gunhoran. Kung sila may buy one take one sa Team Rama, kung ang mating paniid pa'y paingon, you're in good hands and we find ways for you. Kung nga no, ano yakin yung report? Tamis nga pahiyom ra og kidhat ang gilawatan ni Mayor Mike Rama uban sa pag-ingon nga sa buy one take one, it speak for itself. Sa dihang gipangayuan sa reaksyon sa mga tigbalita ang mayor. Gitataw hinuon ni Rama nga pulos ra trabaho ang anaa sa iyang utok ug kini mao ang iyang tutukan sa pagkakaron. Kay layo pa man ang piniliay ug dili pa politika susama sa gibuhat sa iyang mga kaatbang. Hinuon may pasumbingay ang igagaw sa mayor nga si Kapitan George Rama sa Basak sa Nicolas kinsa mayon inubanan ang komedya. Kanang mga produkto nga dili halinon, i-buy one take one na lang. Mga tigpaniid nagkanayon nga ang halinon na karon mao ang mga politiko nga adunay gibatunan nga mga prinsipyo, respeto sa isig katao ug panglantaw alang sa tunhay nga kalambuan sa dakbayan. Mga hiyas kini nga nakita nila sa pagkatao ni Mayor Rama ug sa moparis niya unya pagka-vice mayor nga si Konsehal Ed Labella. Mao nga alang sa mga tigpaniid og sa kadaghanan na karon sa mga Sugbuanon kung ang dakbayan ipadagan lang sa mga leader sa Manila ni Rama og Labella, masiguro nga you're in good hands. Andam mo barog uban kaninyo, Eli Espina. Ang kagawasan kapanalipdan pinaagi sa kamatuoran.
Kung sa bakak giluiban, sa panaghiusa, kung sa panagbahin-bahin gihulga, sa hinagiban, kung sa hinagiban gipasipadan. Mga igsoon kung subuanon maayong adlaw. Buy one, take one. Mao kini ang bagong politikanong paukyab sa mga kaatbang ni Mayor Michael Rama. Ang konsepto sa buy one, take one, mao nga ug palit kag usa, dunay pakapin nga usa. Mao kini ang kasagarang mahitabo sa mga produkto nga wala na mohaon sa urog, karaan nga stocks o gahi ng mahalin. Hinuon daghan ang mga tao nga magtapo kung dunay buy one, take one. Apan dili daghan ang mupalit tungod kay ang maong produkto dili man pod magamit og dugay. Apan sa kadaghan sa konsepto alang sa political propaganda, nganong buy one take one man gayud ang ilang nahuna-hunaan. Ingon ana na balang gayud kabarato ang ilang pagtan-aw sa ilang kaugalingon? Ang tubag dili. Tataw og klaro nga dili baratilyo ang mga kaatbang ni Mayor Michael Rama sa politika tungod sa pipila ka mga hinungdan. Una, wala pa mabungkag ang ilang grupo. Apan sumala pa sa pipila ka mga political observers o critical nga mga analysis sa mga kolumnista. Wala man to mabungkag ang ilang grupo. Apan dako ang crack kung liki. Sa dihang nasiak ang mga grupo, human mideklarar si Mayor Michael Rama sa iyang pagka-independente ni adtong nakalabayong tuig. Gisundan kini sa pagpakig-abon ni kanhi Kongresista Tony Cuenco, Konsyal Edgardo Labella, Konsyal Ronald Cuenco o Konsyal Joey Daluz. Ikaduha, nagpintal silang mensahe nga luoy ang ilang grupo. Human makig-abin si Tony Cuenco, Konsyal Labella, Konsyal Cuenco o Konsyal Joey Daluz ngadto ni Mayor Michael Rama. Tungod niining maong kalambuan, aron nga maluwas sila og ang ilang grupo gikan sa mga nagkadaiyang political speculations, ilang gipalusot ang hunahuna nga sila og ang ilang grupo gitrayduran aron kunuhay maluoy ang mga katawhan ngadto kanila. Ikatulo, dili tiaw ang logistic sa ilang grupo. Busa tataw og klaro nga dili sila makaluluoy sukwahi sa mensahe sa ilang political gimmick. Samtang nagkaduol na ang mga buwan alang sa pagpili. Duna pa'y daghan nga politikanong propaganda nga inyong makita og madungog. Apan, isip mga responsableng lumulupyo ning atong pinanggang dakbayan. Kinahanglan nga dili kita madani sa mga lingla ug lipag, sa mga lipat-lipat niadtong mga tao o grupo nga nagdala sa mga tinumpi nga mga bakak. Hinuon, kinahanglan nga kita andam nga mubarog sa kamatuoran tungod kay kini lamang ang makapukan sa tanang matang sa mga bakak nga political propaganda. Partner, kini nga sunod-sunod nga ito, nga sunog karon nga natagamtaman sa itong mga igsunan, dili lalim kini. Unya, napakita lang yung kini sa atong kahaguka o kapuwang sa mga ekipo sa itong kabomberuhan. Sakto gina partner, o angay lang sa ginato nga pahinumduman ng atong mga katawhan na kanunay magbinantayon gayon sa ilang mga ipang-charge ng mga electronic gadgets. So niya, sa langing bahin partner, kining atong atngan ang kining City Hall at your doorstep in Danhon sa atong kagamahanan ang mga serbisyo nga adto sa barangay. Kada angay binatangan sa atong mga katawhan, ilabi na sa katong mga nagpuyo lang din ha sa ilang mga tagsa-tagsa kabarangayan at ang na every Friday. Yes, oh yes. Dili na sa kinahanglan mo rin pa sa City Hall para mo linya og init, no? So among dadon mo nay trust karon sa atong kagamahanan uban ni Mayor Mike Rama. O gikan dinhi sa balay lungsod sa Dakbayan sa Subo, kini si Eli Espina. O ako sab si Julian Villanueva. Sa kanunay, uban mi ninyo sa Baro! Kaming mga Subuano, mga lumulupyong dakbayano,
puno sa mga hiyas nga dalaygon, katawhan nga maalagaron, kanu